Hi mga katik-tik, pamirdi sa me dito sa Purok 5. Tumba nga lechon. Si Gonggong Rem. Mahal ba na kayo ng may paggawa? Lumar. Malayo. Diren! Si Wendy, oh. Dali, kadyo. Sige na, oh. Yes po. Dito po si Waka Waka. Nagpaabot may sa Musundo na alas 7 na, amo mga alas 11. Nagpalak-palak. Ang brand kay Maxipil. Sige, pag-iro pa man. Mali mo siya gani, kadali ko na umagilit sa kuan. Ay, hello. Ngayon ako sa kwento. Hi mga katik-tik, labusog na jud ko. Nya mao na daghan jud ilahan da si Catherine sa birthday sa iyang bata. Oto picture po dito. Dagan tayo po ay Ha? kanang pang-bring home. Nakadala pa ko kanang kuan sa mga bata, kanang nangayo ko kay. Na akong apo duha, na si Jomar di pakapinan ko. Lechon na anak ko'y dala. Mga katik-tik, naglingkod-lingkod ako diri lang, inom-inom pa kong tanduay. Nagitagaan kong tanduay. Naapod ang akong dito, naapod ako kauban pag-inom, kaya ako rin isapat, ay siya lumay. Subi nang. Joey rin. Ha? Naapod. Mga bisita dagan, ang ulit ng uban. Itong taga-barangay, din hikod. Lisa. Apa? Ba na sa una na, ito may trabaho to. Mekaniko sa Alcantara. Sa Alcantara. Alcantara. Itong laging sa Alcantara di Ari. Hi mga katek na may ila Kuya Jumar. Atong dire.
Ito si Lula. Tanduay lang. Ito si Mama. Ug ako si Lolo. Maura. Ug ay siya ko. Mga anta mga kapitek, naipipse. Kumba ang sunan. Ug napoy litson baboy. Mahadira tanan. Tanan nga pagkaon. Tanan. Hay. Si Lola na po dron. Kabul na po dron. Kabul na sa balaya. Anak na po. Kamat. Anak na po sa lubot. Anak ko. Uy, dito ka lang. Sakit ka ko lubot. Anak ko sakit ka ko paa. Anak ko. Anak. Wala ang takot na. Wala, yun. Pag-inom mo. Kung mag-inom ka na. Tanduay. Isa lang. Pag anak, manala po sila. Pero usahay. Inom Para sa... kung may gugong nagdilo, gulay. Lao. Pwede, kanaanak na lawas. Ano siya? Inom sa tanduay lao. Ano siya? Bagting kong nalunggan. Ano siya? Ano? Mo anong tas lang. Dili lang ko. Kay busog lang. Katik kayo na siya. Anak ba para? Dili na para dikno. Ganaan na. Managana anak. Dili Dili na po na anak. Kas. Magtahay na kami. Umatog siya. Magkali siya. Dali siya dito. Basketball, imo, volleyball, talaga. Yan na din. Yan na din. Nag-college ko. Si Lola. Karon kay giluasan mang akong apo. Nabutang dito ang Jinchan. Na kani lagi kay ngit-ngit man hikap-hikap man ka ang Pwede nabubo di ay Jinchan man. Pagbutang sa ako ba na. Ang kukakot maghapon hindi man ni bibang bibawil. Lapno ima. Na Jinchan pagtan-aw pa pagkahuman. Nangihi na ko. Kung naputaan man doon nagkatay naman diri ang violet diri sa ako. Ang bali sa luwas. Maumay dahil na ba, bo ang tambal sa loa. Mauna. Agul. Lagi. Kaya nga nila dili kamuto ana istorya. Ang gana na 55 daw yun sa Oh, baby oil. Sirpat ba 55? Nasa ubos, nasa ubos. Paghan niya. Humana man siya nakabato istorya na hindi ka nang mag-birthday sila ni Baby kay to amang ko sa ila pero mag-birthday sila. Babay pa siya sa iyang pare. Tas na para magklaro. Ganina pa. Rihas. Saan ang suga? Tas. Hindi na nag-flash. Gaan sa video man. Ang picture ko ta babay na. Nababay na. Nababay na. Babay na. Bye na. Lights. Lights. Bye na. Bye-bye. Dabay, picture pag ganit ko. Picture pa ta kay kanang una ako bisita. Si Windel pa daw hatta pa siguro na diha. So sa mga katiktek. Ay Mga katik-tik picture sa taga mo ni ako mga bisita gihatod ko gikan sa birthday. Oo. Mao. Na picture sa sila lang. Uli na, katik-tik. Mga katik-tik inabot namin. Naay nagatun ako di kotse pa ko mga katik-tik. Oh, tanawa. Magpa-picture pa mi. Mo ni ako bisita. Ano katiktek? Tagamong kayo mga katik-tik. Naliman ka kalayo. Naliman ka, kalayo at kalayo. Kalayo ato mga katik-tik mong kayo pa. Magpa-picture isa mi dali na mo. Memorize yun niya yung bakal diri oh. Mura hama ang baboy. Dawa man na. Himo mang iro ang baboy. Ay, baby. Baby. Baby day na nay. Mas nindot man day kay tagbalay nay. Na. Baboy kurungan. Pakan ko ng imong iro. Dili na mamaak manang pagdala. Ana ang bata. Dala slipper. Hindi siya giro. Butan lang. Ay, sunod dahil sinilat eh. Ay, nahubo ka kay Dugay. Anak.
Kailangan na. Dito, may picture ko din eh. Dapat na dire. Ha? Naggalak yan. Sulod na tanan. Ganun ba? Dili. Ay, pwede na lingkod na lang dire lang. Sige, sige. Ah, sige, sige. 1, 2, 3. Nanay! Hi mga katik-tik, mo ni ako mga bisinda. Dito kan sa birthday, mo ni sila ang anak niya ng birthday. Mo dito magikan, mo ni sila dito. Na, Picture. wala akong sakay sa motor ganiya kay natagam na mag sa motor ba? Natagam? Motor driver. Sakay na lang ko sila. Si Wako, oh. Wak, dali isa diri ka ba? Picture nila pag-ilis. Picture sa picture, picture. Picture. 1, 2, 3. Mga katik-tik, tagamong kayo ni sila. Picture Ako sa lang. nakahuna-huna ako. Picture. Ano na na Okay, 1, 2, 3. Isa pa. Muna yung mga katik-tik, nakahuna-huna ako nga mo ito tagamong kayo. Kung na ako, kargilahan ako nga kangga. Mga dumi. Ah, wako, pag-ilis ah. Dano, picture nila niyo. Dano. Vlogger niyo. kayo si Wako, oh. Dali, niliwag ko. Hilis na siya, Kanina pa hilis. na ba? Kuha na, na-judge ko. Kanina pa. Nasa sa iyang page. Wala sa ako. Wala siya. Kuhan ba ka nang ulit-tawon na buwan? Ayun ba yung Dito po kayo. Asa Sa dyan yung YouTube diri eh. gini Wala yung siya balay ipaniya sa na YouTube. silver button. La, shout out akong mga kauban dito sa UK nga butsara. Ha? Shout out. Shout out sa ako. Shout out sa Yoki Butcher. Anak ko. Sa Bluster. Ako si Shout out sa Yoki. Okay, Buster. Yoki Butcher. Oh, mga bot. Cinderford. Ha? Cinderford. Cinderford. Hey! Sulod si Wit. Si Sulod. Edwin. Alo, kagi. Kita eh. Si Lula, igutan to. Nice wako. Ano ba? Lula, Winding. Ito, ano mo igutan? Wako, sila. Ano kaya? Dako na si wako. Para kasi Wako, oh. Una, oh. Sige, sigo pa. Ulmingon la. Ay, kanang isulan sa gamay. Tapil mo Okay, niya. 1, 2, 3. Spugwak. Nasa bugti na. Ay, lingkod na lang kadarawa ko. Karon masulod. Sige. 1, 2, 3. Isa pa.